Isa. Uy. Ano ka? Gulgol ka diha? Nag-uol ko ma, kay hapit ng Pasko. Ano di ma, kanang ninog-dinang na ako ma. Kay wala lagi na sila hatag-hatag na ako ma, taga Pasko. Ya, ako mga kailan na ako, mga amiga, classmate, ayahay kayo, kay natagag cellphone silang mga ninong. Kwarta, ako, wajud, nagdako na lang ko. Wajud ko katilaw ko, misag 20 pesos lang. Ikaguol din na nimo, di wa kay madawat. Di sila mangatag, ikaguol din na nimo. Oo. Ano kasuy ano god sa kamay po lagaw ka. Katilog ka ng hatag pinaskuhan sa kung mga ninong. Ignatay mo nga lang jud ay nga ang imuhang mga ninang og ninong, mga hangol. Nga di jud manghatag bisag naa. Nya magtago-tago pa. Ngita na nita mo mga ninong katong hatagon kanang dili daw. Kanang kusog mo hatag katong mga kwartahan. Nya siguro gipagkuha nga ninong kada guro mga way kwarta. Sus nimo, di na ka ang magulgool kay ngano. Di naman sa kaangay mga ipinaskuhan. Oy kay tiguwang naman ka. Tagas naman kay kanimong lublob din ha. Kung gani mo ngay ko kuan nga ako yung kadawat at tiguwang na lang ko ako dahil sa usa. Isam ka. Matag Kuan mamay. kayo. Wa kay madawat okay ra na. Magulgool ka na ra dayong kagulaan. Sabihan na yung taon eh. Mapaita sa inyo may inahan man ti kamay. Sige na lang god. Adto na lang ko papa eh. Suko man di ay. Unsak oy. Pa kanang kuan ta ba? Kanang pa. O kanang asa di sila ninang ug si ninong pa. Wala lagi ko yung dawat lagi pinaskuhan lagi tagalog na ini. Nay Pasko ako makuha jud. Ayahay kay kong mga amiga. Kay na pa sila yung mga cellphone, matag sa ilang mga ninang ug ninong. Na ako, adyo ko na dawat jud nagatiguang na lang ko. Asa di ako mga kuan pa, ninong pa. Buhi pa sila pa? Buhi pa na koy. Tuwa lang sila sa gawas. Ah, ba? Nabi ko mga kuan, kwartahan na ninang ug ninong? Naka oy, kortahan kay na sila eh. Tuwa lang sila iyo. Apila ko pobre pa. Kaya mo ginadawat pa nga paggamay na ko. Wadyo ginadawat, miskin kwarta lang nga 20. Ano lang pa ba? Pero, pa, basin mo hatag sila ron pa sakit. Dugi naman kung ano naghatag-hatagan. Muhatag ito na. Kay basta mulit. Oh, katuding uson nak. Ning uli na. Sikin sa pa. Susi ko an good, paring sariyo. Ay, ninong na ako siya pa. Oh, ninong na nimo, ikaduha na nimong ninong. Oh, sige pa ka na. Anto na to pa na. Sige, ato na to para matagaan ang pinaskuhan. May na lang. Tara pa na. A few minutes later. Pa, mo ang balay nila? Maunay balay sa imong nagkugos na. Sure, ang kadato pa, pero nga nang payag na ni. Nalobraan man siya sa kabright na kay nganuman. Di siya magpaila nga, kwartahan siya. Pupuyo siya mga paypayag. Ana na siya kawais na. Maro sa di siya pa sa. Nalabanan siya kamarunong. Puyo siya payag. Ano ba kayo to? Ayo! Ayo, pre! Ayo! Saan pa? Dear Kinugos, ni balhin na migbalay sa luyo. Ah, sa layo. Basta Basta layo. layo. Yung balhi mo si pare nga. Pa, layo man nilang gibalhinan. Ayap to, anak na aran niya suda. Aran niya suda. Kaya marunong din siya. Siguro ang matag po, eh. Nagbutang mag-message, Dear Kinugos, ni balhin na migbalay sa layo. Basta layo. Tin ba? Tuloy puta na mo nagkugos na. Ayo! Ayo! Sakit naman ang kulian po eh. Sa buntis ka? Umagi kay uyab. Pa, mag-CR sa ko kadali pabe kay marag nakaigit naman ko pa.
Pasiyar sa nato ka, pasiyar. Padali dito kin mo ka. Kaigit na ba? Pahatag na niya pag may palihog ko pa. Ang balo na. Tagak pa yan ko ano. Hatag na niya pa. Yatag duli sa imong Daddy. nagkugos daddy. Nandun pa kayo, magsira sa ko pa Ayo! Pre! Pre! Oh! Pre! Naambi ka diya, pre. Oh! Diri pre, nagigdaigda ako diri ngano dayon sa tuyo pre yan siya. Sa ato. Naalagay ko dire, pre. Kaya nga kong anak, imong sang anak. Sus, nagsige ginuktok. Kuno gutong na anak na nako imong anak. Nawa ka kibaw, pre. Wa mo ko kaupa na imong asawa ngano kung na anak na nako. Ah! Dungan bitag kaon ito sa restaurant. Pagkahuman nagbunyag, ikaw may natugos sa kong anak. Ana, Namnesia naman ka, pre. Ay! di pre klarohon tani pre. Katong anak nimo pre, di jud ko moangkon nga kinugos ko to pre. Kaya ngano naapil ko taon ko dito nga wa man ko musugot nga mukugos ko to imong anak kanong giapil mo og lista dito. Unsa na may tabuhay nga na pre, di na magsilbi pre. Di ko moangkon nga kinugos ko to imong anak. Ay kog pugsa nga nangugos ko sa imong anak kay wa jug ko niingon nga mukugos ko ana imong anak. Biya sa imong, pre. Ah! Amnesia naman taong ka, pre. Wa ko na amnesia. Ikaw, imo maging panganag una nga to sa lista. Nya karon bawawa ka. Mao kay naguna dito pre, nyawa man ko niingon nga iuna kong lista dito. Uy, baya kay kong anak, pre. Wadyo na siya kadawat mga pinaskuhan. Uy, nalipay kami nga nakadungog mi nga anak ka kay. Di Dili. na makadawat na kong pinaskuhan ang imong inanak. Uy! Nah, naunsa naman na pre, nga ko taon na ako obligasyon na pinaskuhan. Ang nanino ug ninang gani pre, tinud-anay lang. Kung kinugos man ito na ako gani, Sus. maghuwat og kanang kanusa tagaan o kung tagaan, di kay maningil. Mura na magkukutaw Ikaw ba? ba na? Magsingisag paabot nga to, yadi ka mo to. Sa pagkadawat gyapon nga. Nganong paabot man siya nga wa man sa ko ingon niya paabot siya dito. Maogay ning nga rin nami. Kay Siyempre! makatagdag pinaskuhan. Sa grabiya sa di mo, pre. Ay, gikan ka sa gawa niya. Diyan, sa kalibo lang, di ka katag sa kong anak. Ah, muyati. Sa kalibo pa naunsa. Wa ka kay bag unsa ka grabing abog dito sa Saudi America pre para mo kanang kitaon ko na sa kalibo. Grabe sa kalibo. Tapay kung kinugos pa nako to wa pa ko katawag kaon. Giablihan ng restaurant sa to restaurant dito di man tumao ng tong restaurant pero giablihan tag sardinas. Kaya sa di mo, pre. Ay, Uy, kuyo gra ka to, pre. Unsa may giapas mo to, pre? Kanang makakaon ra ka. Wa Iya sa sa di mo, pre. Ay, Wa sa ko niingon nga kanon ko nimo dito kay wa mo ko namugos nga mukaon ko dito. Imo man jud ko gipugos og pakaon dito. siyempre, pakano, giti ka kay manguan pa lang ka mo. Manginta pa lang sa amin kito. Wala. Ka magbunyag niya, way ka pakaon. Wa sa pre, di sa na ko nauna unya ka nang ingana pre, pasensya na kay pre ah. Wa di jud ko maangko na imong anak pre nga gikugos ko na kay wa ko kay nomdom ug na ko kinugos gyud. Kay kanang wa jud ko nagpalista bisag kinsa dito sa lingan pre. Wa jud ko ni sugot nga magpalista ko na makugos-kugos pre. Pre, naam kay dagang kwarta, no? Nganong dig na ko dagang kwarta May pre. dala ba check up ka, pre? Mura magulan na kiklaw ng pangutok ni mo, pre. Wala na kasi Gusto ka, pre, sponsor? Mura nung kalimtan ng mga kwan ba? Mga kaagi sa una ba nga daon pa kayo ka? Karoon ng nanas taas? Amnesia na ka? Pre. Gusto ka sponsoran pati ka pre nga aram malimpyo sa napangutok nimo pre. Ha? Nga dili dapat mamugos. Nga na ba? Ha? Ki pre, dato na mo pre. Sa Ano naman, akong, pre, sa akong bahin, pre. Kung ako'y na kinugos, pre. Sa layo pa na, pre. Kung padong na sa Pasko, pagkunkuhan, di ko na, pre, na ako'y ikahatag, pre. Para po malipay, pre, ba? Kaya nga, no, pre. Si Bakulig matiguang ka, pre. Magdinga-tinga ka diya, pre. Niya, wala kay anak. Kinsa may mong masampit. Eh? Wa ko sampiton, ganun Ba, gani na. Ganun matigba ko. Pasalamat ka na pa, pre. Nag-apas ni mo. Wa ko nagpasalamat pre nga na ako'y kinugos nga masampit. Period. Panguli na mo pre. Wa ko'y labot ko. Adto na patuas yung kinugos ato na pre, ito pre. Tigil mo pagkaparata. Sa mga bit pagkag sobre. Sama. Oh! Natag ni si... Mong inanak, basahan na! Oh, ano ko itong atag-atagang ko ani? Sa kabang paper pa. Hinong hapit na Pasko ay kog ingna nga yaga-yaga ratong bunyag nako. Kasi labot na kog yaga ba to tinuod ng bunyag ni atong anak nimo. Tuto pre. Tawang ka, pre. Ano balik-balik dire kapoy naman pre ato. Ato na to pre. Okay, Ah. wala lagi kay kinugos lagi pre. Kapoy, nagpapasaan ko ni mo? Sus ka ay pre. Na! Ako na nagkugos ni mo! Di siya maungkon, wak mo ni siya anak! Grabe ka salbahay sa tawa sa pre. Ya. Di pre. Ya sa pre. Wala mo jugoy anak pre pero mo na ko kinugos. Ako ganun na yung kinugos! Norigimik, mga nasa preskuhan! Dito.
Siya mo, tagawag mo na si Kinugos. Sige, salamat Ay, na lang. di. Nay, dali. Amin ninong dai. Please ninong. Please. Magaling kang kupal ka. Kanang kuan, wala. Ikaw ba? Pre, init kay mo. Oh, pre, murag kinahanglan Sige, na ka. Musud na ka kinahanglan ka musud og grip pre, og di palitan kag ice humol nimo. Oh. Kanang kanang mao din akong kinugos pastilan. Gihatag na nimo pa. Nabasa na niya. Musta yung pagbasa? Ulam. Uy, dili gito yaga ang kung pagkugos ni mo dai. Sa mo bugal. Wala tinudan na ito. Nya kanang grabe gamaya pa nimo sa una day. Uy, pero karon bilat. Dakuan na. Mo sa una day. Uy, pero karon bilat. Dakuan na. Pre, kaay ka bala ka pre. Pila na inad ani pre? Bijingo. Abi 5. Akong kwintahon 25 taga tuig. Nakay 25,000 ako. Yes! Ares balay. Pre, una na lag uli pre kay magstorya mi sa ako ang kanang kinugos unya kanang kalis na. Ako'y pa eskwela ani pre magstorya mi. Ako ni mo ninong? Daddy Ninong. Daddy ninong? Daddy Ninong. Anong imong mong palakton? Ninong. Ako rin hato dito unya. Sa inyo ha kay syempre mag heart to heart talk sa mi kay dugay mi nagkita ani mong anak. Uy, na. Salamat kay Daddy ha. Unsay? Ay, pre, saligi pre. Saligi ha. Trust me. Ninong ha, Ninong. Gago. Unsa? Kinugos, Ninong. Oh. Dali arin daddy. Sige. Oh. Gi pre ha. Kay Ang pinaskuhan na, kalimti ah. unahan ako gatag ang 25,000 niya magstorya mig asa ni nako siya pa eskwelahon. Kay mangaon kami asa may mangaon ron ha. Sige pa. Hindi, Ninong. Ano pula naman na? Ninong, Ninong. Dali. Oy, Gisa. Pagtarang yun si mong kinabuhi, Gisa. Kumot. Timat eh. Dali, paningkamot ako ni mo ha. Daddy ninong. Sana na pula naman ang... Day. Sana mo rin magbanaguyag. Di. Diba Daddy ninong? Di ba? Na siya pa eh. Kaya pila nakatay Mani, ha? na katag-atag. Kumot sa kong kinugos. Nag-eskwila pa ka, Jess. Oh, pa eskwela ko nagtiwas, pre. Sapa dia, otro kang kung Ako ning pakuha og lapok ako so pre.